Yes, mga kagusok, pwede display din ang karne, si kagusok magpakarne. Shout out sa mga viewers, sa mga followers. So, barato ng kilo. 120 ang kilo sa paa. Sa unod, 80 kilos. Shout out sa mga viewers na ako dito. Dahil sa kagusok, magpatagtad o ditson. Dari si Wow. Yan, shout out. Oh. Oh, tagtad rin tagtad, barato ng kilo. Shout out guys. Way display, way baboy, baligya rin tiyanggi, kamera yung patagtad. Oh, antawa guys. Oh, mingaw, way baboy, kamera din yung patagtad. Magpapitay ko din oh, bitay. Yan. Oyo, 120 ra ang kilo. Agan igdaan diri yo, detail. Oh guys, kare na. May karne diri baligya. 120 ang kilo.